DXDC Radyoman Report. Nagtingkagol na karon sa silda sa Bunawan Police Station ang usa ka negosyante ug laing usa human haraw nakuhanog illegal nga droga sa mga checkpoint sa Lasang ug Mahayag kagapong adlaw. Gila ang mga dinakpan mao silang Albert Dominic Garcia o Ronald Gamaya pulos hamtong ang mga pangidaron o mga residente sa Dakbayan sa Davao. Si Garcia naharang sa Task Force Davao Lasang checkpoint bandang alas 4:30 sa kadlawon ug nakuha gikan kaniya ang duha ka paketa sa gatuang shabu nga mukhang tinatanan o kapin 9,000 ka pesos samtang si Gamaya nasita sa TF Davao Mahayag checkpoint pasado alas 9 kagabi kung asa na kumpiska gikan kaniya ang usa ka pakete sa gituan gihapong shabu na dunay volume market nga 1,000 pesos. Ang nasampit nga mga ebidensya gamiton sa Bunawan PNP sa pagsangat og kaso batok sa mga dinakpan subay sa kalapasan sa Republic Act 9165 kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Gikan sa Bunawan PNP. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Joel Viray, Tatak RMN. Tatak RMN.